mga pag-remi sa Saudi, sa Riyadh, Jeddah. Kagi dia bukan negara setep ke negeri dah. Mana kira mau minta cerita mah maliliw nga ako. Marian. Kaji ng katawan. Ay daw. So bagi mata semalam lagi pesanan lagi dia ada dalam pun. Kata menagi. Atan. Ang kata niya kada kan. Panalan salam markanusad sa panganita sa dimutaysan. Mabali niya ngedi. Mabalingan niya kaya pagimanan. Ada dalam komen terlalu di suika dia. Thank you for watching ha. Nah, udah pagimanan. Dari Dempa kaingit. Aido. Widakan. Buat. Aido. Udah bitarar bu. Junaid makagan shout out siya sa shout out sa kanor Surayda sakat mga silangan. Mga silang mga putin na jawan. Ito. Andiyan lang mga palwela sa mga silang. Amirel shout out. Masing partida. Anita magpiano sa. Shout out. Dito ba tayo sa ngaran ka? Aido. Malu kami ng sepo dia. Kasih naik. Shout out. Aiko. Asim pala Manila. Shoutout sa mamipiansan sa Marantao, mga pagsalisan sa Marantao. Kasi pagalitan ng mga uday dadalaw, salam rakasan mambo. Waalaikumsalam Aisyah. Thank you for watching. Shout out. Marantau. Sita mga pagalitan ng mga pagsatan sa Marantau. Anita mapipiyagin ng lusan. Manalan salam. Shout out Princess. Shout out mga taga-Riyadh. Waalaikumsalam. Shout out Jam Bantuas. Waalaikumsalam. Mga taga-Cagayan de Oro.
mana ni bulu gunda golden? Bulu gunda golden. Lagi mana ni bulu gunda golden? Awidakan. Contoh tahap bagaimana? Surat Manila.